Mga hinigugma diha ni Kristo. Karong Domingguha ang atong tema niining segment 2, season 2 sa atong pagsangyaw 2021 mao ang building a church that is truly a faith community immersed in the lives of the people. Simbahan nga nagpakita sa tinuod nga pagtuo sa komunidad. Mga hinigugma, sa una nga season, nakapamalandong kita sa pagtuo, pero karon atong gipahiladman kining pagtuo diha sa komunidad. Mga hinigugma, makahinumdum kamo niadtong tuig 2017. Amo ato ang tuig nga ang focus sa CBCP maoy Year of the Parish as a communion of communities. Gipahinumdum kita sa kaimportante sa parokya o kining parokya nga mao ang panaghiusa sa lain-laing mga komunidad. Pagkanindot pamalandungan nga gipahinumdum kita kaimportante sa parokya. Maunta ka mo nga mga parokyano magaingon, no? Labi na nining reshuffling sa kaparian, no? Say mingon kami, we priests come and go, pero kamo mo pabilin sa parokya. Pero ang importanteng mensahe mao kini, no? Bisan ang mga pari gi-reshuffle, no? Padayon ang buluhaton sa simbahan. Padayon ang buluhaton ni Kristo pinaagi sa bagong pare. Normally, maingon kami, kapinangga ninyo ang inyong naglabay nga pare, he is just a text away. Pwede gapon Facebook. Mga hinigugma, nining tungura sa atong segment. Gipahinumdum kita sa kaimportante nining faith-based communities o matod pa, no? Building a church that is truly a faith community pinaagi sa atong basic ecclesial community. Matod pa sa mga obispuhan sa Pilipinas, we are challenged to more deeply discern not only the structures of our governance of our dioceses and parishes, but also the quality of the life of faith in the parish. The quality of the life of faith in the parish. Mao kini ang hagit alang natong tanan. Ang atong fellowship, ang atong relationship kada tagsa. Ang atong belongingness, ang atong pagtuo that we belong in the parish. Ang atong participation. Mao kini ang hagit alang natong tanan. Mao mga hinigugma, no? Nga giingon nato nga we must constantly focus on the building of a parish that is truly a faith community. Mga hinigugma, dinhin nato og sadto pa panahon sa Pisipito deklarar nato that the vision of the church as community is today finding expression in one ecclesial movement, that is the movement to foster basic ecclesial community. Ninyong tanan nga nagpaminaw nato mga hinigugma, pahinumdum kini paghatag nato importansya sa BEC. Pahinumdum kini nga normally ang atong parokya dako kaayo. Mao nga importante
ang pagtukod gagmay nga mga katilingban, gagmay nga giingon naton mga ecclesial communities aron makakita og katumanan ang pagkasimbahan diya sa nagkalain-laing kapilya, nagkalain-laing barangay. Kay kung unsa may atong gibuhat sa dako nga parokya, unta makita og maeksperiensyahan sa atong basic ecclesial community. Mga hinigugma, importante kayo ang atong paningkamot diha sa atong unity, panaghiusa. Importante ang atong pagtuo nga kitang tanan importante. Kay kitang tanan anak sa Dios, mao nga before God, we are equal. Ug importante ang atong pagtuo nga kung tinuod nga simbahan dunay sharing and participation. Nag-ambit kita sa kayo sa Ginoo, pero angay maglambigit kita, mag-participate kita sa nagkalain-laing buluhaton. Pagkanindot huna-hunaon nga nining tungura, pahinumdum nato. Grasya sa Espiritu Santo, nagdawat kita lain-laing gasa. Mao gani nga sa 2021 ang atong theme, the gift you receive is the gift you give or you share. Pero karon pa lang sa parokya atong nindot manganta, participate atong lain-laing talento pananglit lang mga talent sa organization, talent tungod sa ilang profession. Grasya sa Dios tungod sa lain-laing mga abilidad. Kung kining tanan, matod pa ni St. Peter, if we put our gifts at the service of one another, mao kini ang tinuod nga pagpakita nining atong pagtuo diya sa komunidad. Katapusang punto tungod kay we mentioned niatong tuiga 2017, Year of the Parish as Communion of Communities, mao gihapon ang 100th anniversary pagpakita ni Mama Mary sa Fatima. Mao nga nining atong pamalandong unta makaingon kita. Aron kita mahimong tinuod nga komunidad. Unta ma-develop ang atong gugma sa atong inahan. Kay kamo nga mga inahan makaingon, kung dunay butang nga makahatag kalipay ninyo, mao kini ang panaghiusa, ang maayong relasyon, kapag tinabangay ang serbisyo sa inyong mga anak kada tagsa. Pagkanindot hunaon usa kinahan ngang iyang mga anak nagkatigom, usa ka komunidad, usa ka pamilya, nagkilala nga ang Dios makagagahom, naghatag lain-laing gasa ug natuo nga kining atong grasya dili lamang atong itago pero atong ipaambit. Pinaagi ni Mama Mary, in the year of the Paris's Communion of Communities, 2017, 100th anniversary sa Fatima, unta sa atong pagduol niya, labi kita nga mapakusog, mapaligon, mutubo, mulambo sa atong komunidad. Aron makaingon kita, dinhi sa Pilipinas ang atong simbahan, simbahan nga nagtubo sa pagtuo, o simbahan nga nahigugma kay Maria. Kanyong tanan, daghan kayong salamat. God bless.